Mga igsoon ko diha ni Kristo, welcome sa atong pamalandong karon. Aduna istorya sa katawo nga nagsakay sa eroplano ug samtang naglupad kini mga eroplano na crash kini ug didto nahagsa tunga-tunga sa dagat. Ang nahitabo mga igsoon nga sa pagkahagsa niini daghang mga tao nga ang namatay, daghang mga tao ang nasamdan, mga tao nga na missing. Apan blessed kining maong tao tungod kay usa siya sa nakasurvive sa maong hitabo. Nadagsa siya sa usa ka isla nga wa gyud laing nagpuyo kundi siya ra gyud. Ug sa iyang pagkadagsa igsoon, nagreklamo siya sa Ginoo. Grabe niyang hilak, grabe niyang gibalikas pa niya ang Ginoo nganong nahitabo to sa iyang kinabuhi. Daghang kay siya question nga taliwala sa tanan nganong siya pa man. Apan wala na siya mahimo igsoon kay naa na siya sa mong isla kundi naningkamot na lang siya nga mabuhi. So nangita tag siyang source sa iyang pagkaon, siyang mainom o naghimo siya gamay nga payag-payag para iyang makatulgan. O kaloy sa Ginoo, nakahimo siya igsoon. Apan usa ka adlaw ni ana, sa diyang nagkuha siya pagkaon sa laing part sa maong isla. Pagbalik niya sa iyang payag-payag, maoy naabtan niya nga iyang payag-payag nag-aso ug nagkalayo. O ang nahitabo kay wala man gilain po siyang makita, no? Nga matabang pa niya naugdaw ang maong payag-payag. Hilak na po siya igsoon, suko kay siya sa Ginoo. Nganong unsa man gyud ang iyang sala, nganong mao man gyud ni ka kay nga kamalas ba kay nako. Apan sa dihang nagkamulo siyang hilak, brothers and sisters in Christ, adunay usa ka helicopter nga nagpaduol ngadto kaniya sa maong isla. Og maong helicopter mitugpa og mi-rescue sa iya. Sa dihang malupad na sila, no, naa na siya sa helicopter, iyang gipangutana ang piloto ug ang kauban unsay tuyo nila sa maong isla. Og mingon ang maong piloto nitubag nga nakakita sila usa ka aso sa maong isla. Mo ilang gihapitan ang maong isla kay basen dunay tao nga nangayog tabang. My dear brothers and sisters in Christ, unsa may big message ning maong istorya, no, ang big message sa maong istorya igsoon mao kini. Usahay ang atong mga plano gub-on sa Ginoo para matuman ang iyang mga plano. Muna hinungdan maigsuon nga usahay maglisod ta, moagi tag kalisdanan, moagi tag mga problema, moagi tag mga kapakyasan, apan kining tanan di ay part na siya o preparasyon na siya sa mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Higala kung maabot di ang panahon nga ang atong mga plano makapadaot nato, gub-on sa Ginoo para iyang ipuli, para iyang i-insert ang iyang plano. O speaking og plano igsuon, ang Ginoo mas kabalo kung unsay best para sa toa. Mas kabalo siya kung unsay makaayo para sa toa. Mo nang kinahanglan mo salig ta sa plano sa Ginoo. Karong adlaw igsoon ning atong pamalandong karon, gipadumduman ta sa Ginoo na ang mga blessings di ay nga moabot sa atong kinabuhi dili kanunay nga pagtan-aw nato positive. Kay bisan pa di ay ang mga kapakyasan o mga negative things moabot sa atong kinabuhi, usahay blessing na siya. Ingon pa nila, blessing in disguise. Usa ka blessing na des pagtan-aw nato, dili man blessing, pero blessing da ito para sa future. Sa lahi-lahi nga form sa blessings igsoon, pwede gani nga kanang nawad-an kag trabaho, pero wata kabalo duda na dako nga trabaho opportunity nga maabot sa imuha, or dili ba ka kanang nga agi kag broken relationship, no, pero gi-prepare dai ka sa Ginoo para mo grow ka para sa maabot nga tao nga para sa imuha. May daghan nga mga paagi panusa lang ang akong big message tonight. Ang atong mga plano usahay gub-on sa Ginoo para matuman ang iyang mga plano. I hope and pray igsuon nga mosalig ta sa plano sa Ginoo kaysa atong plano. Na bisan unsang mahitabo sa atong kinabuhi, bisan unsang kasakit o kagulanan, ato untang isalig ang tanan sa Ginoo tungod kay mas nakabalo siya sa atong
kinabuhi ug He knows what the best for us. God bless you, brothers and sisters in Christ.